yung kamay, oh, daro. Pila ni Jaris? Mangita mig mga bonsai. Dagkan maging mga nature plants. Sa nature plants. 800 siguro pangita ni Pedro. 800 raw eh. 500. Ada ra, bonsai Jun, dagang kayo. Tro. Eh, mahal kayo na akong pananawa na ako. Dami na. Kana magbaktas lang tata para din makitaan. Magbaktas ba dili mag-car kay mahal.
Hashtag 143SM. Tricycle ka. Call to the brief. Di ba kaya motor ay tricycle diri pa? Hindi ba kaya Uy, tricycle? inita ba diri guys? Tricycle pa. Tanaw-tanaw lang may bonsai guys. Kaya mo siguro? Yan na guys, oh. Yung gamay, oh, daro. Pila ni Jaris? 1,000. Same price na siya ngayon. Ang gagmay na yun. Mahal na yung bonsai. Ang bonsai na sa 1,000. Na may tag 500 pero gagmay. Asa tapit? Smoka. Ano pa 100? No, gagmay pa. Kuha nila ma. Hmm? Tag 1 to 1 plus. Nga daw, kana gagmay daw. 500. Gagmay kayo ka na. Ha? 350? Nga po ba siya, Jun? Snow cap ni siya. Kanina, bonsai na ni. Oh, bonsai na siya. Pila po ni 350. Kaya siya kay Lane. Ha? 500. 500. Gwapo ba ni siya? Almost Bonsai. white na siya. Namo ko nga na almost white. Dili, nga na nila siya. Mangguro na siya sa kadugayan. Lahi manggod to sa katong serisa. Kay mamulak kani siya kay mamulak. Pwede kayo mabonsai ang duranta? Oo. Ano ka na? Ano eh? Oh. Mamunga man na siya mamulak. Mo tara bunga oh. Nga may 500 yun. Asan mo to? Bonsai, butang nila sa opisina nila. Oh, kani siya oh mauni pang pwede ni gwapo na siya sa sulod. 350 daw ni. Ito man siya ang Gwapo man gud siya pang table. kadi na mutubo no. Oh, Hindi na dyan, may nani na dyan siya. may nana ra jud na siya. Labong-labong na siya gamay. Pero kung gamay ni siya, gamay ra pod siya mukuan. Dili nam dako. Di na siya mutaas. Kani po do. Ano siya ni siya nga Bulak? Jade, let na siya. Jade no? Oh, Pila po na siya kadako. one. Kulay burato ano? Ha? Pwede na siya 1,000. Gwapo na siya sa indoor. Kana Jade. Oh, Ako to. indoor na siya. Ako ra to ingnon. Waman sa kabalo. Nga, gwapo man ning Jade. Gwapo na ang Jade. Malapong kain na. Dili, nasa punsoy. Oh, Wam to kailag og punsoy. Malapong ka na ba? Kani wala pa ko kabasaan ni mo nang di sa kung wala palit siya ano. Wa ko kabasa unsa na siya para unsa. Mauli siya pang table or katupod. Kato siya oh Jade gwapo. Ang 100 na siya pang table. Kamo ang nagabonsai? Siya. Balik na to kung ingnon. Ay init kayo. Naro mo ni siya no. Oh, Pariha ra nagpresyo. tapos siya. Oh gwapo to siya. Ay nara magani de oh. Pwede di ang kuan ibonsai kana duranta. Saan ini sa bulak ko? Oh wow. Yun. Init.
balik ni Teacher Joshua. Di ba yan si Teacher Joshua? Siya bungi mo man to. Siya bungi mo. Pili, kinaturo niya. Piano, may piano siya. Naglamay to. Naman, nagod sinaglamay. Akin? Alcohol mo, Bin. Mamahid dayon ka. Ano ni mo sa inyo? Nang bisa ning na diri. Baay pamahid. Bonang bong. Ano ni mo ba? Ay, nabot na mi. Kuan saka nagkuan jud sa kuan. Perting kuan na sa kapoy kayo sakay-sakay. Sa Bukidnon. Ang ako namin uli lang gihapon mig kuan day sa Kalinan. Uli mi sa Kalinan kay nag kuan mi na. Lola, sige na. Oo, yung gahapon nagpunta kami Ay, gidala unta to nimo do naman dito. Wala mi koy kahatag si mo wala jud kuan dili. Balik ka dito ko. Mami, ay mami. Doon sa Ay, Lola. Makuha si Sabi mo kuya. kahapon, punta kami sa bahay ninyo, ha? Bye-bye. Ngayon dahil nagsama man tayo. Hindi man ito bahay. Ay, sus, oy. Ang daddy mo. Ang daddy mo. Guys, ano rin, nangapit mi kay nangaon mi dira. Oh! Nag-prepare mi sa ang Oh, cake ano? Ano ka? Ang daddy mo. Yan, ginagaling. Bakit alam mo? Wala. Wala, nagati-kasi ko ang daddy mo. Ang mga silag lansunis guys, sa kilid. Sa kilid guys, nangwag lansunis sila. Wala, ni katawang little girl, kaya po yung daddy. Ha? Ano sa puting katawa dyan niya? Patay lang, busan. Uy! Ay, Masa? do not talk to me. Ayaw mo naman sa... Uy, kung ano ba na? Halang kayo na dong. Hinay. Bakit? Asan yung tubig? Kato mo na yung puisanos na tanong mo? Lolo? Give me, ayaw mo naman sa akin, ha? Ayaw mo na diba sa akin? Hindi, ano? Ayaw mo sa akin, ayaw mo, ayaw mo. Gusto mo lang alone. Ayaw mo. So, isang samok mo ba? Ayaw mo man, Oo. Butang na dong, batang dong, mahugawan. Tubig ni? Oo, ininit tubig na ba na? Kane? Dili, uy, inom ka? Yung best friend na. Ano ma? Okay. Dula sila dito, tanang mga bata. Oh. Lang, ito sila, swimming pool. Eh, bawal mag-swimming. Eh. Wala ka na din ako tubig ba? Ano ka naman ay? Nagtuon ako dito, be. Gulat dong. Dong, dong. Sila, nag-swimming. Kalaagon man na siya. Tagbo ang ganit ng bigwan diya ito na. Hindi mo ako. Okay. Promise, ha? Lagi mo mga ganito dito sa mga. Lagi mo mga ganito dito sa mga lagi. Punta ba tayo? Sure, Lola? Oh, sabi na. Nung saan na magkikuan? Sito. Wala na yung sito ba yung hatag sila? Na yung magasikan. Hindi. Kuha ng bangko dito ng joke. Hindi no? Ay, burag-burang. Yung panghugas og kamot yan. At kilid Nahugas ka na? Ito.
Mag-alcohol na lang kayo. Dong. Hugas ka na. Uy, ayaw lagi ka na ano. Dirty. Kuan, ayaw pa na imong panaksan. Tanggalin imong slippers. Para Masa makalimutan. magkuhan gani? Tanggalin na ang slippers. Dili siya Tara, Gino. Late 1. Diyan ka? George. Uy. Ano sa naman siya? Best friend tayo. Ha? Wala akong slippers. Ayaw dong, mabuslot dong. Ayaw dong, di mag... Kabano na gud na siya. Taruyon gid. Paguro ba Dong, kung mabusot na, diya ka magkaon sa way dahon na. Imuha na. Oh, diya ka sa kana, walay dahon. Wala man kami nag-slippers. Tingnan mo Hugaw. kami po. Nag-slippers kami dito. Wala. Ang fit na mga sa baba. Wala ang slippers. Kay dirty ka nag-slippers. Hindi ka kag-CR. Ano lang kung kuhan mo, katupon. Nag-isip mo na ko ako. Mamili para ba Ilingkuran mo yung na taka sa CR. Oo. Lagay mo dyan. La. Upo mo dito. O, sulod-slubot ang hugaw. Bawal lagi to. Unang hulog ang kuan, slippers. Ah, oh my tubig. Oh, nagsaw-sawan na mo? Wala may tuyo. Yan lang din. Nagsaw-sawan mo. Wala ito. Ay, kuan dito na rin tubig. Santay. Oh, Nice, sabaw pa. pass the message. Ah, gusto ko Gagmay gamay. lang kayo ng bawal. May pagkamay ka, George, kay gamay belly. Ako may pagkamay na belly. Baboy yun. Na dito pa, wala si. Ay, Wala George, kuan, may wala baboy. suka. Tingnan mo. Ay, dala ko yung suka. Oh, suka. Yo, may sulod diya. Baboy ba din na? Naana ay mo agas na siya yung ibton. Wala sili lang. Kala mahulog imong kanon. Dali ana ay maglili ang Oy, karnero. naanay food. Wala ay sabaw pa? Hindi kurutan man kuy. Jin, iha na kutsara, Jin. Dili, ngano manguha mga kaliha. Wow, Hindi ba hugaw siguro? Ayan. Now speak to Wala me. ko kita. Kung i-distribute mo sa inaang, wala. Mama, daddy, dyan ako kay daddy, mama. Ito ay pagbuang-buang. Yan na. Iyam. Ano nang Awakan mo. Wala ako kay Awakan mo. Nain mo sito, dad. Pantat. Kani dad una, nalimon sito ana ni. Dili ko ano. Adobo. Tita, batin